What's up mga kaachop? Welcome back sa akong channel. Aduna na pud tay video karon. Magpa-swab test ta mga kaachop. Nami diri karon sa Crocodile Park, Diversion Road, Davao City. Libre lang ni mga kaachop, mao nang dapat magsayo ta diri kay kagahapon ni adto mi diri alas 4 sa kadlawon. Yan after na mi cut off kay tag 200 lang ilang gina-cater kada adlaw. So nagadto ta karon og sayo-sayo alauna imidya sa kadlawon. Magsugod ni silag swab mga kaatsyop alas 8 sa buntag. So kami nagdala na lami og habol o mas mayo magdala og lingkuranan kay pwede ta diri sa kilid lang magigda-igda. Nang hatag na sila og form mga kaatsyop, pilapan lang nato ni. Time check alas 5 na sa buntag mga kaatsyop. Ginabutangan na nila og number ang mga forms mga kaatsyop. Number 31 si Mama Judy, nya ako number 32. Sagaran mga nangadto diri karon mga kaatsyop katong mga gipang text sa Davao QR nga mga na expose sa kuan sa isa ka area, tapos ilang gina-text kung apil ka didto, tapos dapat mag-adto jud ka diri ug magpa-swab jud ka mga kaatsyop. Total libre lang man ni siya. Kay kung dili daw mo mga adto mga kaatsyop na koy napangutana ganina taga auxiliary na pag dili daw mo magpa-swab adtuon daw inyong balay nya ma-monitor gyud mo wala mo nagpa-swab, tapos di mo kasulod sa mga establishment sama ng mga mall. So dapat magpa-swab gyud ta mga kaatsyop para sure pod nga nayuban mo gud walay ginabati nya positive di ay. So unta negative tanan ning naa diri karon mga kaatsyop, labi na kami. Duha ang inyong mapilian mga kaatsyop, naapod sa may Santa Ana, sa may Magsaysay. Kuan ni siya kaning libre gyapon, pero katong didto magpa-schedule mo. Nag-try man mig-text ng mga niaging adlaw gud nya, wala mi na replyan para sa schedule, basin siguro sa kabisi pod. So diri na lang gyud mi nangadto mi diri gahapon alas 4 na mi sa buntag. Tapos nang cut off naman daw, balik mi ganina diri alas gigikan mi sa balay mga alas 12 kapin gyud. So naman po yung mga namaligya diri mga kuan mga kaatsyop kaning nay kape. Tapos ay pod mo kalimot magdala og ballpen inyo ang sarili. Kung wala pod mo ballpen, naman po yung mga nangamaligya noon diri. Mas maayo mga mo diri mag-taxi or katong mga nay motor, mas okay. Kay sudlonon pa ni siya mga kaatsyop nya, ngit-ngit po ni siya kung adto mo diri mga kadlawon. Lisod siya ikuan lang sudlon. So mas maayo mag-taxi mo mga kaatsyop. Mo ni siya ang linya karon mga kaatsyop. Murag ilana ang gi-cut off dito sa gawas sa may entrance, wala na siguro gipasudlan karon kay daghan na pud tao. Kay limit lang man ilang gina swab diri everyday. So basing gina-adjust po nila kay katong niagi 100 ra daw, katong kagahapon 200. So basig mga 200 to 300 ka tawo ang ilang iswab karon diri mga kaatsyop. Depende sa ila sigurong swabbers. Nya kaning nang linya diri mga kaatsyop duha ni kabuok. Kaning diri sa among gilinyahan walk-in, tapos diri sa pikas pod sa kaning nay mga sakyanan pwede na siya diri sa right side kaning drive-thru mga kaatsyop. Mas maayo kung magdala mong sakyanan diri kay para relax lang po, pwede po makahigda-higda. Pwede mo adto diri mga kaatsyop katong mga gipang textan sa Davao QR, o pwede pod mo magpa-swab diri maski wala mo gi-textan. Pwede pod mo magpa-swab diri maski wala mo gibati, or gusto lang yun ninyo magpa-swab kay feeling nyo na mo area nga giadtuan nga nay positive. Pwede mo walk-in diri mga kaatsyop. Pwede walk-in, pwede pod mag-drive-thru itong mga naisakyanan or magdalag motor. Mas maayo magdala mo og tubig or pagkaon ninyo daan para na mo mga sima-sima. Pwede pod mo diri mamalit na lang na may mga nagasuroy pod diri. Maligya sila kape, na puy gatas, na kuan pod instant noodles. Naapod sila mga baligya dere.
Time check mga ka-atchop, alas 7:30 na sa buntag. Ipangtagaan nami diri og gingkuranan tapos i-plaster na nila diri. So paabot mi diri karon sa kung unsay kinsay tawagon. Linya naman daan diri, naka-number naman ni daan. By batch ilang swab diri mga ka-atchop, tag 10 diri sa walk-in, diri sa right side, 10 pod sa mga nagsakyanan or ginatawag nila drive-thru. Morning linya karon mga ka-atchop anto dito sa Tumoy. Kami ika number 31 ug 32 mi sa walk-in. Mas nindot diri kung may sakyanan mga ka-atchop, kay sa sakyanan pwede mo magpaswab kamutanan. Sa isa ka sakyanan ay upat, diretso na mo. Unong lang mo dito sa unahan kung ting swab na. By 10 ang ilang ginakuan diri, by batch. Open ni sila diri maskig Domingo ug Sabado mga ka-atchop sa karon. Ambot lang depende sa ilang schedule sunod. So sa karon abre ilang Sunday ug Saturday. Shoutout ko dira sa mga frontliners nga nag-assist diri sa Crocodile Park. Daghang kayong salamat kay nahanay gyud ninyo ang kuan. Dili siya gubot. Labi na katong pagsugod ganina kadlawon katong mga CTTMO. Daghang kayong salamat sa inyo sa pag-assist diri sa mga tao. O sa City Government of Davao, dako kayong tabang ni sa mga tao kay mahal ba ning swab test. Ang uban ay tag 5,000. So diri libre lang. So maningkamot pud ta mga magsayo, mga ka-atchop kay dagan kayog tao mga nangadto diri. Mo ni lang form mga ka-atchop, tapos pinapasulat nila ang DQR nimo sa taas, QR code. Tapos na-check na ni ganina sa isa ka frontliner. Yang gi pangutahan na about sa akong history, may nana. So wala man ko'y kuan, nalang ko gibati giubo ko mga ka-atchop. Tapos kani si Mama Judy, siya ang giteksan. Ako kay wala man ko giteksan. So gihatod na ko siya diri, nag-apil na lang pug ko. Pwede man siya kung maski wala giteksan. Nindot diri mga ka-atchop kay na sila panghatag lumi. Libre na swab, napay lumi. Atchop Davao. Hatag to sila og mga lumi mga ka-atchop. Pares karon ganina pa man may kadlawon, gutom jud. So dako po kayong tabang ni para init-initan gamayan tiyan sa mga naglinya. Atchop. Napod din ni sila CR diri mga ka-atchop dito sa unahan. Kaning cubicle nga murag portable CR na niya, limpyo po ni, nalimpyuhan may lakarabuntag. So ayaw mo ka problema kung gusto mo mag CR. Nagkuha og lumi si Mama Judy. Duo lang dito mga ka-atchop kung mga yung lumi, linya lang. Atchop. Kami na isunod mga ka-atchop, mo na ilang gihatag nga stab mga ka-atchop. Tapos mag-andam daw og ID. Dara si Zero nag-distribute og mga lumi ng hatag sa mga naisakyanan. Mga wala kabalo nga nay lumi. Apit na mi mga ka-atchop, kulbaan mo sa daan niya ito, lugito na tong ilong. Pero kaya ra siguro. Tanaw na to ani mga ka-atchop. Gitawag na may mga ka-atchop mo na gid ni. Pabaktas na ta padulong dito sa swabbing area nila. Murag luya man. Luya ang baktas kay
Kapoy na. Ganina pa mi alauna imidya nabot rin mga ka-atchop. Morning stab among ihatag. Time check day mga ka-atchop, alas 9 gis na sa buntag. So muna ni iswab na gid mi. Tuslo ko na gini among ilong mga ka-atchop. Wala na gini atras-atras ni. Na jud ko diri sa tungod mga ka-atchop. Tawagon lang daw ang number nya, mag-andam sa ato ang ID kay i-check nila dito sa ilang bayan siguro nga ibutang sa ato ang swab kung tama ba ang pangalan. I-off lang siguro na ako ni karon ang video mga ka-atchop kay murag nakulbaan man ko. Siguro ni toslo ko ng ilong hinoon ako nang nigbangag akong ilong. Wala siguro sakit. Parang nakulbaan lang ko. Kami na ginisunod 122 nang manamig swab mga ka-atchop. Kaya raman dahil siya ngilo lang, wala na ako na videoan mga ka-atchop, kinakulbaan ko pero kaya raman dahil siya ngilo lang yun siya pagtuslok sa ilong. Sa baba okay ra, mura pugog natukan gamay pero kaya ra mga ka-atchop. Makaluha lang pug kagamay mga ka-atchop tungod sa kangilo. Time check mga ka-atchop, 9:30 na sa buntag. Atchop humanamig swab mo to dito dapit mga ka-atchop oh. Baktas na miyani padulong sa amuang motor, dili na mag-park ang motor dapit, wala na namin na drive thru kay para maka video ko nag walk in na lang mi. So pauli na mi mga ka-atchop. Dagang salamat sa inyong pagtanaw. Unta na amoy natun-an ug unta katong mga gusto magpaswab adto na mo diri kay basin limited lang ilahang panahon diri. Sa pagkakaroon pwede pa. Libre lang pod ni diri mga ka-atchop. Napoy mga nagatang diri mga taxi katong mga nag-commute nga nag-taxi padulong. Napoy mga taxi diri nagatang daan sa may gawas. After 3 days din ni makuha ang result mga ka-atchop, i-text lang nila or i-email sa imuhang email address. Unta negative mga ka-atchop. Daghang salamat sa pagtanaw.